Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maigso na niyang laing sumpay ning naghinapos natong sugilanon, Exorcista. Bravo, bravo, bravo! Ikaw akong isunod buwan na Franco. Siguro wala nga mo kumapili kay kung dili ikaw nga kung pasugaton na ako ngadto sa impyerno. Kung mao, magdungan ta dito Franco Castillo. Maledictus is! In nomine Domini Satani! Mayo noon ka nag-away pa sila. Kaya gayunan ko na kini. Mupalayo ko din eh. Akong luga mo si Franco ng Devil's Fork niya. Aray! Sakit ba, Franco? Sakit ba? Sakit ba, Martin? Unsa man, Martin? Kinsa may mas nasakitan na to ni Rono? Kumusta naman inyong panagunay yung kawan, Martin o Franco? Devon Nudev. O kayo, Martin. Kining maong ipsisimus taong hanggaw. Hanggaw di ay. Kung mo, ato na lang papawayo naron wa na'y hanggaw. Usay buti mong ipasabot, Devon Nudev. May lain pa, di impason ka. Huwag kay batasan, Devon Nudev. Inyo na di kong kilingla. Kini tungod kay aduna na'y muhulip sa imong dapit. Kung sibot mo ipasabot, Devon no di. Ha? Ikaw, Franco Castillo, ang mupuli sa dapit ni Martin. Si? Nakadungog ka, Martin. Laos ka na. Laos ka na. Mga hayop! Mga hayop! Giluo ko! Uy, Pasiluay taon ako! oh? Pasiluay taon ako! Oy, Sa Bahamas. sang pite ka Ginoo, ha Martin? Ug ito ka na nga paminaw niya, ha? Usa ka na kada kong tinunto. Kaluoy, oy, kaluoy. Mas may tingaling mag-city palabras ka taron. Diyos ko, anong gibiyaan mo ako? Adibal ka, Franco! Adibal ka! Mas animal ka, Martin. Rest in peace! Ayaw na, Franco. Ayaw. Kay dili na ka na maayo. Sama, nakadungog kas ni Agumod. Ako bitag iklaro sa kondonggan. Si Cheryl karon ang talahurong magus. Gusto ka, Franco. Si Cheryl karon. Usay inyong plano, Devon. Ha? Franco? Pamili, Martin. Ikaw mo yamong pasudungon sa among paghimuon ngadto sa imong anak o ang imong anak mo yamong pasudungon sa among pagabuhaton diha kanimo. Utukan ka kayon talahurong magus. Ay, hagbay ra, Franco, hagbay ra. Kung sa imong plano, talahurong magus. Dili lang una nato siya patyon karon. O nga naman. Aron magkaistoryahan ay pa siya sa iyang anak. Mga sakop! Ibalog si Martin balik sa bilangguan. Isu siya sa bilangguan ni Cheryl. Matuban talahurong Devon Nudev. Tara, Martin!
magbayad ka mo. Magbayad na ka mo. Adios na kanimo, Franco. Dagang salamat, Talaurong Magus. Positive ka ba, Sofia, sa iyong nakita? Tinuod ka na, Sir Arthur. Tinuod nga pangusa sa tanis mo si Irma. Ingon man si Franco Castillo. Kung mao, himuon na to karon dayon ang mga tukmang lakang aron sila masumpo. Apan sa dili pa kita mo himo niini, tawag ang atong magkaubanan. Kaya to karon planuhon ang pag-atake sa dili pa nila mahimo ang ilang giplanuhan nga Grand Black Sabbath. Matuman, Sir Arthur. Og mubalik ako dito. Aron ko makapaw sa ilang kibuhat ako. Kasi buot mo ipasabot, Sofia. Gibaboy ko pag-ayo ni Franco Castillo. Iya kong Nakasabot ako. Sige na. Di mayo nga magpadaog lang ta sa atong kasuko. Kinahanglan atong tunan pag-ayo ang atong mga lakaw. Aron singon mo lang pusta sa atong pagabuhaton. Sir! Ay napaghilak, Sofia. Ug akong ipasalig nimo. Nga matagan og hustisya ang ilang gibuhat nga na nimo. Isaad ko ka na. Isaad ko ka na. Salamat kayo, sir. Daghan kayong salamat. Ayaw kadlok na ko, Shirel. Ayaw kadlok na ko. Kinsa ka man di ay? Ikaw tong lalaki nga kaistorya ni Nay Irma. Oh, ako. Ako kini. Tungod kay ako. Ako ang imo. Ang imong amahan. Unsay? Mao ka na ang matuon, Shirel. Anak ka na mo ni Monica. Ug dili tinuod ka nagbuwag kami. Ang imong apuhan mo yusad anilig tanan. Ang imong apuhan. Ganong nahimo ka mag-ingon ini? Taas na kayo ang sugilanon, anak. Apan ang matuod, mao nga giilad ko. Gisabak ka sa imong inahan. Ug sa kahadlok nga pasipad-an ang imong inahan, mao nga nisugot na lang ko. Nga ibaligya ang akong kalag ngadto kang Satanas. Apan kawang ang tanan. Nagpakamatay ang imong inahan, Daishirel. Apan nga naman. Wa ko masayo diyata. Ang nasayran ko lang, mao nga, nagpakamatay siya. Ug karon niya, padayon kong gihasol sa kong tanlag. Apan kalipay ko na lang, nga sa katapusan, nakita ko ikaw kung nahimamat, anak. Pasilo ako, kaya wa ko'y nahimo, aron mapanalipdan ka, anak. Ang tungod sa katapusan, gipasulan ko ang tanan. Palpa ko sa akong pagkamahan. Pasilo ako, anak. Pasilo ako. Nagasabot ko. Ug nadawat ko ang matuod. Bisan lisod. Apan mapasalamaton gyapon ko sa Ginoo. Nga nagkakita na. Maalala mo kaya ang sumpa mo sa akin. What a drama! Ayup ka, Franco. Ayup ka. Mura di ayo class reptalia. O si Shirel mo ang class mammalia. Woo! Yummy, yummy. Shirel, pwede ko bang ipasok ang matigas kong pag-ibig sa madulas na butas ng iyong pagmamahal? Abi sa Tony. Si tuyo mo, Franco. Si tuyo ni mo. Ayong pagduol. Mwah! Bastos! Shit, Lichi. Imong isunto ka kung naong animal. Ang angay ka ni mo, kinip. Ayaw! Ayaw! Oh. Ayaw gilabdian ako kamahan. Maluoy ka. Mga sakop, kapusan niyo si Martin.
Paluoy mo! Ay, lognot-lognot ha? Lognot-lognot ka. Paluoy mo! Papa! Papa! Kana to. Paluoy mo! May kung mao ka na. Tanaw na to kuna sa kuto ang imong kagkain kay Marty. In Comos, ang chainsaw. Usawan mo ang chinso ka niyo. Gusto mo ba to? What a question! May lain pa man ay? Picasso ka! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!